Ulan karon, no? Timing yun kada Miyerkules. Ulan yun. Sa kahane. So, naanakaroon kita sa ikatulo nga lecture series sa Sacrament of Marriage. Next week, humana kita sa Sacraments o lahi na po nga topic. Morning katapusan, no? Ikapito nga sakramento nga atong i-lecture. So, sa Sacrament of Marriage, ikatulo na ni. Ang title karon sa atong topic, Foresight makes happy marriage. Unsa man ni sa Binisaya ang foresight? Layo nga pagpananaw, no? Murag dili lang kay nagtan-aw ka karong adlaw, kundi sa umaabot nagtan-aw na ka foresight. So, kabahin gani karon ang atong paghisgutan sa pagpili, no? Sa pagpili sa imong minyonon. Bali, kung naa kay taas ka pagtanaw, ang imong kaminyon may imong malipayon. Masubo hinumdumon nga kasagaran karon sa mga tao, mga minyonon, babae man o lalaki, mas nagahatag pa sila og dakong panahon sa pagpili sa ilang mga sapatos. Kumupalit silang sapatos, mga babae, palit sila og sanina. Ang lalaki, kung magpalit og auto, mo research, mangutana sa mga amiga kung maayo ba ni nga sapatos, unsay mis maayo. Mas istrikto pa kita, ang kasagaran mga batanon, sa pagpili og sapatos kumpara sa pagpili kung kinsa ilang palamanhon o kinsa ilang pangasawon. Kung kinsa na to'y makapakatawa nila, mo na to'y minyoan. Ang uban, textmate, minyo dayon. Di laabtan ng sa kabulan, buwag. Chatmate, kung kinsa na to'y nakapakatawa or ganahan sila, gwapo, love at first sight, huwag pili-pili, paghuman, magmahay. Ngano ang ilang bana palahubog, ngila dog batasan, mangulata, asawa nila, dili kasaligan, tungod kay wala kita naghatag og nigahin og dakong panahon sa pagpili sa atong minyonon. Masubo hinumdumon nga wala sila kabalo nga ang ilang gisudlan o kita ang atong gisudlan kuani till death do us part, walay bawiay, walay uliay, no? Ang wala kasagaran, kung musulod na sa kaminyo, naabi na itong dula-dula lang. Pila lang kabulan, minyo dayon. No? Wata kabalo nga ang atong isudlan, lifelong, forever, nga kaminyoon. O, dili lang, wala labot yan, ha? Ang atong gisudlan, mao ang estado sa atong kinabuhi, nga sa diin, ang atong kaluwasan, nakasalalay. Ang pagpili sa partner, ang imong asawa o ang imong bana, instrumento na sa Ginoo para nga mahimo kang balaan. No? Kanang inyong panag-uban, mao ka na ang makapasantos kaninyong duha, ang inyong kombinasyon. O diha nakasalalay ang kaluwasan sa imong mga anak. So dapat careful kita sa pagpili. Sama sa usa ka batanong lalaki, kung mo desisyon siya, kung mo pari ba, kung gitawag ba siya sa pagkapari, nagagahin siya pila ka tuig sa pagpamalandong kung siya parionon ba gyud og dili. Mangutana pa siya advice sa mga spiritual advisor, mga confessor sa iyang amahan. Nagasulod siya sa ginatawag nga vow of celibacy, meaning ang iyahang sexual dili na gid niya pwede ihatag sa bisag kinsa nga tao, iya lang ihatag sa Ginoo. Maupod ka na mga igsoon sa babaeng lalaki, no? Ang masubo niya na pila lang kabulan o pila kasimana, ang uban tungod lang sa kagwapa o kagwapo mo pili na. Tungod lang kay idol na ako ni, maay kay ni mo basketball, sikat kay ni siya nga basketball player sa eskwelahan, mao na niya akong
minyoan. Okay ni nga bayi, mo'y Miss Medina ba o Miss Purok, mo na itong pilion. No? Kaya kung ang kagwapo lang, ang kaanyag lang ang atong pilion, mga igsoon, moabot ang panahon nga ang kaanyag mulubad. O kung malubad na ang kaanyag, ang kagwapo-kagwapa, no? Kung masunog na, mura na siyang abo. When the physical attraction burns itself out, it is nothing is left but ashes. No? So, una, sa pagpangita o partner, ang giya sa simbahan mo, kini. Dapat, no? Kay vocation man ang atong gisudlan, ang pinaka-basic nga, number 1, mangita kitag partner sa kaminyoon nga Katoliko. Katoliko nga lalaki o Katoliko nga babae. No? So, nga naman, kay kung dili Katoliko ang atong gamit, ang atong pilion, no? Kung ang asawag bana dili makaluhod og dungan sa altar, sa simbahan simba nila kada Domingo. Kung sila dili makaambit sa pagampo, pareho sila pangisip sa pagampo, pareho sa pagsimba kada Domingo, dili sila makaampo og dungan tungod kay lahi sila tinuohan. Nagsugod na sila daan sa ilang kaminyoon nga disbintaha, handicap. Imagine, kada Domingo sa inyong kaminyoon, dili mo parehas og tinuohan, diha palang daan, disadvantage na mo. Wala mo unity. Kung tinuod ka nga naghigugma sa imong Ginoo, tinuod ka naghigugma sa Dios o sa simbahan, ang simbahan mao kaniyang lawas ni Kristo, kung tinuod yun ka, dili nimo hunahunahon ang imong kaugalingon lamang, kundi hunahunahon nimo ang Dios o ang kaayuhan sa imong mga anak. Kaya kung himong hunahunahon kaugalingon lamang, wa kay pakialam kung Katoliko o dili. No, ang nagapili og laing tinuohan, meaning ana, mas labaw nilang gihigugma ang tao kumpara sa Dios. So, para maminyo ka og usa ka Katoliko, dapat ang imong pangulitawhan o ang imong mag-date ka, Katoliko ra gyud. Dili tong lahi og tinuohan. No? Nganong naamay magminyo Katoliko o dili Katoliko? Tungod ka na kay sa prinsipyo nga sayop. Kana moingon ang nanay, oy, ikaw, Michelle, nag-date ka ana, kanang tawhana, di ra ba na Katoliko? Ayaw. Moingon na yun si Michelle, nanay pod, usa lang nga ni ka-date. Ano man di, kung mo-date nung kaisa, magminyo na dayon mi. What if, mao lagi na, date ka kausa, kaduha, katulo, niya mahinay-hinay ka ka-develop, ma-inlove. Hantod, moingon ka sa mauna-huna ka sa imong prinsipyo. Di gyud ko maminyo anin tawhana kay dili man ni Katoliko. Katoliko ra gyud ako. Pero makipag-date lang gyud ko. May malain mo date lang og kausa. Kadugayan na in love ka, na develop ka. Mo abot ang panahon nga mayong sagdi lang di siya Katoliko, buotan man. Mas buotan pa siya sa ubang dili Katoliko. Maigsoon, wala nagsulti ang simbahan nga bisag way batasan ang usa ka tawo nga Katoliko minyuan nimo. No? Wala nagsulti ang simbahan nga bisag kinsa lang nga Katoliko imong minyuan, basta Katoliko. Wow, dili. Moingon kag, mas nanindot na lang ni nga akong uyab nga born again kumpara sa ubang Katoliko. No, dili na mao ang sakto nga prinsipyo. Wala man nagsulti ang simbahan nga bisag Katoliko nga watsinanggo. Mamili ta og Katoliko nga sincero sa pagtuo. No? Dili bot pasabot kay buutan siya laing tinuhan. Kung ang simbahan nagatugot og kaminyoon sa dili Katoliko o Katoliko, pero naay dakong pero bugat ang iyang
balatyagon ang iyang kasing-kasing. Bugat ang kasing-kasing sa simbahan nga nagsugot. Tungod kay kabalo siya, unsay mahitabo sa kadugayan. No? Okay. Ang guide, ang giya sa simbahan, bahin sa pag-date, pag-uyab-uyab. Ang pag-date, mga igsoon, para lang ni siya sa babae ug lalaki nga ang ilang edad duol na sa kaminyoon. Kanang edad nga na sila'y trabaho, ready na sila musulod sa kaminyoon, pwede na sila mag-date. Meaning, dili date nga engaged dayon. Kay lahi man ang atong uyab-uyab karong panahon na. Moingon nga ni kag, o sige, gisugot na ka, girlfriend na ta ka, o boyfriend na ta ka. Mura nang magtiayon. Mura na, pwede na mag-kiss, pwede na nga magdulog, pwede na murag magtiayon nga wa nagi makapanag-iyan niyang uban. Ha? Okay. Ang ipasabot diri nga date kanang friends mong duha. Paghuman, suod na mo, gusto nimo siya mailhan kung unsa iyang batasan, kay di man mo gawas ang batasan nga tinuod kung friends pa mo. Kung magsugod na mo og dating, mag-date na mo, magkaon mo kuyog, simba mo kuyog, naamoy regular nga magkita kanunay, pila ka bulan, diha nimo mailhan mong gawas ang iyang batasan kung madagma ba siya, unsa iyang reaksyon, mukalit ba siya pamalikas, o kuyog musdalan, maobserbahan nimo unsa siya mo react, kung naay driver nga mo cross niya, mo high blood ba siya, unsa ba siya mo ang reaksyon niya sa iyang mga pamilya, mailhan nimo kung kanunay mong nagkuyog mo ng dating period. Pero kana na siya nga dating period, mga igsoon, na siya agreement nga kung naa kay makita sa iyang kinaiya nga di kaganahan, pwede muundang mo og dating og mangita kag lain. Mao na siya ang guideline sa simbahan. Dili na ingon nga wa nay BI kay boyfriend ako o girlfriend, kita na gyud. Observation period kana siya. No? Og niya na nga dating period, walay kiss, walay halog, walay lambutsingan. Especially walay sex. So mo na siya. So kanang dating period nga gisulti dire, para kana siya sa mga baig laki nga nangita na og partner. Dili kana siya pwede sa mga estudyante nga layo pa ang ilang edad sa kaminyoon. Parehas na yun sa picture. High school, layo pa ang ilang edad sa kaminyoon. Ang gibutang dire, ang pakipag-date, ang paghimo og close, frequent companionship between persons of opposite sex, no? Are poses moral danger. Sa Dios, sa mga parents nga pasugta nila ang ilang anak makipag-boyfriend o girlfriend, nga ang edad sa ilang anak layo pa sa kaminyoon, dili pa minyoonon. Kay dili pwede mag-date para lingaw-lingaw lamang. Gibrainwash kita sa media nga dapat boyfriend o girlfriend kung ulitaw o dalaga na ang anak. Dili na pwede. Kay gibutang nato sila sa peligro sa tentasyon, sa sexual temptation. So kining dating stage para lang kini sa mga tao nga naghuna-huna na sa kaminyoon. So, kung i-date nimo ang usa ka tawo sa pagpili, dili meaning, dili nagpasabot nga minyoan na nimo na siya. Naa ka mo'y kondisyon nga nagkamong duha nag-obserbahanay sa usa-usa. Nga kung makita ninyo na ay mga apan, ang imong una-unahon, can I live with this person happily and wholly forever? Sa imong pag-obserba sa pila ka bulan,
Matubag ba nimo pangutana, makapuyo kaya ba nako ang iyang kinaiya? No? Sahay pagdagma mugawas ang mga balikas. Ay yan diya obserba na nimo. Or abi nimo macho kayo pag tabok sa nadagma gamay mugawas ay kita nimo kalit bayot man ini, no? Dili nimo mahibawan kung friends pa lang, pero kung nag-date mo makilala. So diha na ka mo pili. Kung dili siya kapasar sa imong standard, ngita og lain nga obserbahan date. So kung nakapili na ka, naka-decide na ka nga siya mauni ako ipili, diha na mo dayon mag-engage. Nga wala na ibawian. Engagement period. Kaning engagement period, mubo lang ni nga panahon before marriage. No? Okay. Mortal sin mga igsoon, kung ikaw makipag-boyfriend o girlfriend, nga wala pa sa imong hunahuna ang kaminyoon. Kanang lingaw-lingaw lang. Because ang tao mahuyang. Walay lalaki nga makaingon nga wa siya breaking point. Walay lalaki o babae nga makaingon nga ligon kayo siya nga di siya matintal kung silang duha lamang. Labi ng mga uyab-uyab o atog sila-sila lang mga gabi, atog naumis o atog kuan sila lang dito sa beach. Dako kayo ang tentasyon. Kung wala pa mo sa kaminyoon, mag-steady relationship mo, akong basahon, no? Youths of high school age cannot reasonably expect to marry for several years to come. To place themselves without justification in the proximate occasion of serious sin by going steady is objectively a grave sin. Seryoso nga sala. So kamo nga mga ginikanan, nga si inyong itugutan ng inyong mga anak, niyana, kamo nakasalasab. Adolescents, kani mga edad sa bata, teenager. Kani yung adolescents, mga igsoon, mga teenager, naani sila sa sitwasyon nga nabahin, nga wala sila kabalo kung asa sila. Galibog pa ni sila kung adult na ba sila, gusto na sila mo manginlingkawas sa poder sa ilang ginikanan, or magpadayon pa sila sa pag-atiman sa ilang ginikanan. Nalibog pa ni sila, nani sila sa ginatawag nga no man's land. Alanganin nga adult, alanganin nga hamtong, alanganin nga bata. So kaning panahon na, galibog ning utok aning mga adolescent. Plus pagyod, mo enter sila ni ining relasyon sa babae lalaki, romance, musamot og kalibog og kagubot ang ilang utok. Ngunang daghang mga mabdos, suicide, problema, ma-drop out sa school, kay di pagani sila kabalo sa ilang kaugalingon kung asa sila mo lugar, dako na ba silang tao o bata, apilan pagyod og romantic nga para ni siya sa preparasyon sa kaminyoon. Naglibog pa sila kay naay bagong buhok na nubo sa ilang mga lawas, nanay mga bugas, troubled ni sila, no? Adolescent. So napag mga ginikanan nga konsentidor nga, o sige na, pangulyatawhin na to siya kay gwapo bagay mo, no? Papilab dili pwede na sa atong pagtulunan. Okay, now pag-abot sa kaminyoon mga igsoon, ang ginikanan dili pwedeng magpili sa ilang minyoonon sa ilang anak, kay ang anak may makipagpuyo sa iyang bana o iyang asawa. Pwede silang mo-guide, pero dili sila pwede ang mupili. Taman lang sila sa guide. Okay? Pero bisag dili pwede magbuot ang ginikanan o mupili, ang ginikanan dako kay tabang. Pinaagi sa iyang pila ka tuig nga eksperyensya ning kinabuhian. No? Sa pila ka tuig niyang kuan, naana na siya wisdom. Sa pagtanaw, sa dagway pa lang sa lalaki o sa babae, kung kini siya na idaotang tuyo sa ilang anak. Mas naa siya wisdom kumpara sa anak nga na in love. Kabalo mo sa babae nga na in love?
o lalaki na in love, gauros-uros ang gugma, walay break, walay preno, murag tanan na lang halos gusto niya, kaatubang niya kanunay ang iyang hinigugma, dili makahuna-huna og insakto. So ang ginikanan mao ni ang makatanaw kay ang in love nga mga tao di gyud makahuna-huna og tarong. Na gani uban kabalo na gyud sila, minyo ang laki, minyo ang bayi, pero kay in love kaayo di na kahuna-huna. Sige lang, wala ko'y pakialam, masaktan ako, basta maligaya lang ako kahit sandali. Nga na. So naay mo laparo nimo ba, hoy mata o na makatabang. So nindot yun mga igsoon nga ang anak makipag-istorya sa iyang ginikanan, i-appeal niya ang iyang ginikanan sa iyang plano sa kaminyoon. Usa ka na kasi ingredient for a happy marriage kung imong i-appeal sa imong decision making ang ginikanan. Pero ang ginikanan dili gyud pwede mo desisyon magbuot, taman lang siya sa pag-guide. Kanang mga anak na moingon sirad-an na nila dayon, ya moingon na dayon sila. Ang importante na ibog ko niya. Why pakialam na akong ginikanan. Ang importante na ibog, I like him, I like her. No? Dili na maayaw. Bisag unsaon ang atong parents na wisdom. No? Usahay ang atong parents na ay prejudice. No, naana sila daay kanang tungod kay palangga kay nila ilang anak na ay moadto sa ilang balay mangulitaw, usahay tanang lalaki para nila dautan, dili ka angayan sa akong anak tungod kay silos na ay natural nga pagbati ang parents sa anak. Usahay ang nanay pod, ay ikaw nga bahay ka, di ka angayan sa akong anak na lalaki nga uni ko iho, no, kaya di ka pwede, no. Pero usahay naingana. Pero bisan pa sa ilang prejudice, kabalo po na sila nga naa sila murag prejudice. Pero naagi hapon na sila ikatabang. No? Salig na sa atong parents. Pero napoy parents usahay nga unreasonable. Kung moabot gani ang atong parents unreasonable, kita nimo, nagpray ka, buutan na magining lakiha o bayhana. Pero ang atong parents, mamili gyud, gusto ko insik. Kung dili in-check, dili ka pwede, minyo, kay pobre lang na, mga anak, no? So, kung reasonable, gusto ko, dato yun. Bisa pag chickboy ang laki, kay abogado, kini gusto ako, imo piliyon, no? So, kung iyan na gani, unreasonable na, pwede na tamangita og lain tao, like pare, third party, or mga mature nga mga iyaan, o nga mga paryente, nga mga hatag og advice. Now, pwedeng masayop ang atong parents, pwedeng masayop ang naghatag og advice, pare o sa badiha, pero ang Ginoo di gyud masayop. Mao ganin nga importante sa nangita sa og partner sa kinabuhi, minyoonon ikaw ang pag-ampo number 1 gyud. Kanunay nga mga Lord, tabangi ko nga makakita sa insakto, no? Tabangi ko, Lord, makakita sa sakto nga tao. Ampo yun. Ayaw yung salig sa imong kaugalingon nga diskarte. Maay ko mapili, maay ko mukilatis, no? Pwede yun ka mailad ang Ginoo, muhatag yun, kanimo og tabang, no? Kung ikaw nangayo, kaniya og tabang. Pangayo yun, ayaw yun. O, kanunay pang dawat sa mga sakramento. Pangalawat o kumpisal. Kanang duha. Pangumpisal kanunay, pangalawat kanunay. Pangandaman gid kana ang pagsulod sa kaminyoon kung gusto ka og happy marriage. Now, kung bisag naa ka mo sa edad sa kaminyoon na dool na niya, nakita na kag partner, dili gihapon pwede ang intimate companionship, kanang maglayog-layog mo, kissing-kissing mo, di gihapon pwede. Kay dako gyapon ang danger sa virtue of chastity. No? So, ang antidote, ang pangontra nini para mapahilayo ka mo sa premarital sex is sacraments, prayer. No?
Kay wala pa mo'y katungod nga mosulod sa sexual contact kung wala pa kamo naminyoan. Bisa pag may we love each other. Next week, magpakasal nami, pwede na siguro may mag-sex. No. Inyong gisugdan ang inyong kaminyoon sa gahom sa yawa. Counseling, prayer, sacraments, mao kani ang pundasyon sa happy marriage, mga igsoon. Kung gusto ninyo successful in your marriage. Now, mayong kag minyo naman mi. Di man ingana nga among nahimo, Brad. So, wa na may chance. Kay kami, sa wa pa mi naminyo, nag-premarital sex namin niya. Nagdali-dali laming pili. Pila lang kabulan, 3 kabulan. Minyo nami, isa ka simana, minyo nami. Unsa naman ni, wa na mi chance, no. Kay naa naman gid mo sa sitwasyon ni ana, minyo na mo, di naman ninyo pwede ma-rewind. Kung unsay naa, work it out. Palambuon unsay naa. Ayon ang pangitag wala. So kay naa naman gid mo, no? Pray to God for grace. Nga kanang sitwasyon ninyo karon nga mo yan na himuon sa Ginoo, i-turn around sa Ginoo nga kamo mahimong successful family. Walay imposible sa Dios. Amen? Okay. Now, sakto na imuhang pagpreparasyon, nagpili na kagmayo, nakikag-advise imong parents, counselor, sakramento. Ang ending ana, pagpakasal sa pare nga naay ginatawag sa sulod sa ginatawag nuptial mass. No? Kaning nuptial mass, unsa man ning nuptial mass mga igsoon? Misa sa kaminyoon. Kabalo ba mo nga ang sakramento sa ang kasal dili kinahanglan nga naay misa? Pwede mo makasal nga walay misa basta naamo atubangan sa pare. Kay ang minister katong miagi gitudlo nato, ang minister sa kasal ang magtiayon, ang banag asawa. Ang pare is only the representative of the church, witness lamang. Pero ang nagkasal ninyo dili ang pare, kamong duha. That is the only sacrament nga ang minister is ang bana o asawa. So makasal ka mo bisag walay misa. Pero mas nindot yod kung naay misa. Ang tawag sa misa nga misa sa kasal, ang tawag ani nuptial mass. Kining nuptial mass mga igsoon, special kani siya nga mass. No? Special kani nga misa designed para sa kasal, para liturgical kani nga blessing nga ginahatag nga mohatag og special nga prayer para sa magtiayon, para sa ilahang successful marriage. Sama sa pagkapare, naay special nga mass para sa ordination. Naay special nga mass para sa pag-blessing sa bagong simbahan. So, dili katingalahan nga naapoy special nga misa para sa bagong simbahan kay ang pamilya is considered the small church. Mukha na siya ang pinaka-basic nga church. So, mas nindot yun ang kaminyoon ninyo nahimo sa atubangan sa ginatawag nga special mass, nuptial mass. O, ang katapusan nga topic sa kaminyoon is responsible parenthood. So, karon mga igsoon, ang media, ang ginapalabas nila sa mga gobyerno, nga ang kalibutan ko no daghan na kay tao, kulang nagpagkaon tungod sa kadaghan sa tao, no? Pero actually dili ang pagkaon gikulang. Grabe ang production mga igsoon sa pagkaon. Sa Amerika na ay mga balita kay surplus sa pagkaon, mga baka daghan kaayo, pamatyon og tuyo, ilubong, ang mga wheat, mga rice, sobrahan ka production, sunugon, para lang dili mo barato ang presyo. Kay kung daghan na kayo ang supply, mo barato man ang presyo, tuyoon og sunog, tuyoon og patay. So, dili kulang ang supply ang atong problema. Ang kulang nato is ang
ang pag-distribute sa pagkaon. Kung kining mga sobrang nga pagkaon ihatag unta sa mga nasod nga nagkulang, wala untay pobre. Ang problema lang sa kapobrehon is ang tao dili ganahan mo share. Dili ang kadaghanon sa tao sa kalibutan ang problema sa kagutom. Ang dili pag-share. No? So, according to research mga igsoon, to statistics, almost all countries of Europe, United States, Canada, Australia, dili na makaapas sa hulip sa mga tao nga nangamatay. Mas daghan ang nangamatay kumpara sa ilang mga anak. Gamay na kaayo og tawo, mao gani na ang mga uban sige birth control wa nay mga anak. Kadugayan, sulti nila mahimo na tang Muslim kadaghanan. Kaya ang mga Muslim walay birth control. No? Kita sige tag birth control. Daghan na kaya sa Syria gabaha, tanan nga lugar pangdala na nila. Ang ningon tong isa ka Muslim nga imam, we will conquer the world by the womb of our mothers. Pinaagi sa pagpanganak nilang daghan. So mapulihan na ng Amerika, wa na mabilin ng mga Amerikano, kadugayan puro na mga Muslim. Tungod kay sige birth control. Nya kita sa asawa sila tagpito, tagpila daghan, no? So si Pope Paul VI ang naghimo sa encyclical ng Humanae Vitae. Ingon siya, ang responsible parenthood mao ang pagplano sa kadaghanon sa pamilya. No, dili daotan ang pagplano sa kadaghanon sa pamilya. Pwede mo magplano nga gamay lang ang kadaghanon sa inyong anak kung naamoy seryoso nga rason. Nag-isod mo tungkol kay walang trabaho kaayo. So, or ang nanay na siya'y sakit, hindi na kaya, emosyonal, biological, physical. Kung naay seryoso nga rason, pwede gyud mo kontrol sa kadaghanon sa pamilya sa inyong anak. Wala nag-ingon ang simbahan nga dapat manganak mo nga murag mga ilaga. Daghanon gyud. No. Ang simbahan nagtugot sa paglimit sa kadaghanon sa pamilya. No? Sumala sa inyong kakayahan kung naay serious. Apan ingon po si Pope John Paul II, ang responsible parenthood mga igsoon wala nagpasabot lamang sa paglimit sa number sa pamilya. Pwede ang responsible parenthood mo decide ang pamilya unsa man. Kaya nato, dato bata, daghang batag kwarta, kaya ba? Sige, decide na nga daghanon nato ang atong mga anak. Kung ang pamilya nagsabo sa ilang pagsabot, kulang gid ang budget, murag di gid kaya o naay sakit ang asawa, limit nato ang number, pwede. So ang responsible parenthood dili lang di ay na siya pagamay og anak. Pwede pagamay, pwede padaghan. Responsible parenthood. Kung nakita nimo nga daghan ka og resources, pwede kang mo decide nga daghanon nimo. Okay? Mao na siya ang responsible parenthood. Dili kay ang ideal nga number of anak dapat upat ra gyud. No. Kung kita ka nga dato kay ka daghang kay ka kwarta, pwede ka ka 20. No? Ang importante nga di lang kita mo gamit og artificial contraception. Kaya ang artificial contraception mao kani ang paghilabot sa teritoryo sa Ginoo. Kaya ang sexualidad, ang reproduction, teritoryo sa Ginoo. Kung gamitan nato og mechanical IUD, pills, hilabtan nato ang natural, mogamit ang artificial, bisan pag withdrawal, artificial gyapon ang withdrawal, gihilabtan nato ang teritoryo sa Ginoo og isa kini kadako nga sala. Kita pwede maglimit sa atong kadaghanon sa pamilya
natural lamang. Meaning sa natural, ang magtiayon, nagsabot, nga niining mga adlaw sa bulan, dili kita magdulog. Agwat tahon nato ang atong lawas nung kailibgon, bisag gusto pa ta, agwat tahon nato magampo ta, kontrolo nato atong desire, kay naglimit man kita sa number sa atong anak tungod kay di nato kaya. Maura na pwede madawat. Pero dili pwede ang shortcut. Kani magong shortcut, magkondom ta. Dulog ta kada adlaw, murag mga iro. Way control, bisag kano sa halay, sige hayang. Kay gusto ko pills, way limit adlaw-adlaw. Pero giusab nato ang natural nga pinaagi sa Dios. Ug dako kana siya nga sala. Kung gusto ka mo limit, disiplinaha ang imong kaugalingon. Disiplinaha ang imong lawas nung kailibgon. Maura ka na siya pwedeng dawaton sa Ginoo. Okay, now, Nixon. Bisan ang natural family planning method, pwedeng gamitong sala. Example, naa kay saktong trabaho, negosyo, dako kag sweldo. Ang imong asawa, walay sakit. Sakto ra gyud, no? Healthy. Pero moingon kag usa lang akong anak, duha lang akong anak, taman kay di ko gusto sa responsibilidad sa pagkipag sa ginikanan. Mag-retim ko. Bisan pang nag-retim ka, dili artificial, nakasala gyapon ka sa Dios. Kaya ang imong intensyon, dalo ikaw sa paghatag sa Ginoo og bagong kinabuhi sa kalibutan. Kanang natural family planning, pwede lang kana siya gamiton kung seryoso ang imong rason sa paglimit sa number sa imong pamilya. Amen? Ang question is, kani tinuod kini nga picture ha, tinuod ni mao na kadaghanon sa iyang anak. Ang question is, gugma mga igsoon. Sa pagdesisyon ninyo kung unsa kadaghanon ang inyong pamilya, gugma sa Dios o gugma sa inyong mga anak. Nabasa ninyo? According to studies, having more children reduces the risk of breast cancer or uterine cancer or ovarian cancer. Mas daghang anak, mas mubo ang chance sa ovarian cancer, breast cancer, o uterine cancer. So, next week, ang topic na po nato is sacramentals. No? So, namoy question? Napakitay 15 minutes para mag alas 8. No? So, kada semana,